Hey mga igsuon, kabalo ko nga niagi ni sa imuha karon ug gusto sa Ginoo nga makadungog kaniini labi na gayud kanatong mga Kristohanon. Aduna ako'y verse nga ihatag kaninyo mga igsuon ug I know nga ang Ginoo gyud naghatag ari kanako para i-share nga kaninyo. Ang atong verse karon nga atong pagahisgutan mga igsuon naa sa Mateo chapter 16 verse 24. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an. Kung ang usa ka tawo buot nga mahimong akong tinun-an, kinahanglan dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Mao kana ang atong topic karon mga igsoon. Kung unsaon nato nga mahimot ang tinun-an ni Jesus, unsa atong buhaton para mahimuot si Jesus sa atong kaugalingon. Unsay buot pasabot mga igsoon nga kinahanglan natong i-deny atong kaugalingon. Iniingon siya diri nga kinahanglan dili siya magtuman sa iyahang kaugalingon. Pas-ano niya ang iyang cross ug mosunod siya kanako. Dili na kitay matuman sa atong kinabuhi. Sa dihang gidawat na nato si Jesus Christ atong matag usa ka kaugalingon mga igsuon, dili na kita mo'y magbuot sa atong kinabuhi kun dili ang Ginoo na. Kung kaniadto palahubog ka daw bisan asa ka tuas imong barkada karon dili na. Kung kaniadto grabe nimo ka bisyoso, hala sigarilyo diri sigarilyo dito unsa pa na diha na dili na kaingon ana. Kung sa dihang kaniadto chismosa kayo ka karon ang imong ichismis mo ang pulong na sa Ginoo. Kung kaniadto latagaw ang imong kinabuhi, daw walay pulos, daw walay tumong ang imong kinabuhi. Karon sa pagdawat mo sa Ginoo, aduna nay purpose ang imong kinabuhi. Daw kaniadto grabe nimo ka mapahitas-on daw dili ka gusto nga magpatudlo, dili ka gusto nga makorek, karon magpatudlo na ka. Wise na ka nga tawo. Kung kaniadto grabe nimo kasigwarol, karon dili na. Kung dili ihatag na nimo ang imong kaugalingon ngadto sa atong buhi nga Dios. Kay gidawat na mo nato si Jesus. Si Jesus na mamubuot sa ato ang kaugalingon. Dili kay kita mo'y magtuman sa atong mga gusto. Sa dihang karon nga gidawat na nato si Jesus, kung kaniadto himarkada ka, karon dili na kahimarkada. Ipananglitan karon ng dawat na ka sa Ginoo, Kristohano na ka, unya mas gustuhon pag yun nimo nga ato kasi mong mga barkada instead sa pamilya nimo, instead sa buluhaton sa Ginoo, igsuon pagbag-o na. Kaya nga naman, naanataron sa mga katapusang panahon. Dili na taron magkumpiyansa igsuon. Kay grabe na ang pagbira sa yawa. Kung kaniadto dasig pa kaayo ka, paningkamuti nga dili ka mabira pagbalik sa yawa mga igsuon. Kay mo ni trabaho karon sa yawa ang pagbira sa imuha mga igsuon. Magbantay ka. Kung grabe nimo ka barkadista karon, naga-apil gyapon ka, nagaadto gyapon ka sa imong mga barkada nga dili pa gyud mga Kristohanon, palayo na igsuon. Dili buot pasabot nga dili na nimo sila tinggan, dili buot pasabot nga dili na nimo sila amigahon, kun dili mga igsuon, ikaw ang mahimong kahayag ngadto kanila. Kung kaniadto nagalaag mo bisan asa, karon lahi na imong priority. Priority na nimo ang pagpangalagad sa Ginoo, priority na nimo nga ikaw mabag-o. Kay nganuman daghan ang nagtan-aw sa imuha. Priority na nimo ang pagpangalagad sa Ginoo. Gusto ka nga daghang tawo nga maluwas kay mabless sa imuha. Ingon ana mga igsuon. Kinahanglan gyud nato i-deny ang atong mga kaugalingon as Christian. As Christian nga kita ba? Kita nga mga Kristohanon nga adunay transformation sa atong kinabuhi mga igsuon. Kung kaniadto grabe kalaway ang imong kinabuhi, karon nga gidawat na nato si Jesus, aduna nay kabag-uhan. Yes, ang kabag-uhan dili man instant nga karon pagdawat mo sa Ginoo, oh perfect na ka, bag-o na ka. No, dili un ana, og dili gyud ta ma-perfect mga igsuon. Ang buot na kung ipasabot mga igsuon, ginaproseso ta sa Ginoo, pero depende na nimo kung magpatudlo ka sa Ginoo. Kung tinud-anay ang imuhang kasing-kasing ba nga Lord, tabangi ko dili na ko ni kaya. Kay naa gyud tay mga batasan igsuon nga although kita dili ta mahimuot, mo man ang gusto sa Ginoo nga dili na kita magtuman sa tong kagalingon. Gusto sa Ginoo nga ikaw ug siya adunay relasyon, adunay koneksyon mga igsuon. Mao kani karon nga dili aksidente nga imo ning nadungog mga igsuon tungod kay mao kini ang pulong sa Ginoo. Gina-remind ta sa Ginoo kung unsa ang atong angay buhaton isip mga Kristohanon. I-deny ang imong kaugalingon. Kinahanglan ta nga magseryoso na taron sa pagpangalagad. Kung kaniadto always ka late nga musimba, karon maninuod na ka. Kung kaniadto
Dili ka mo simba matag Domingo kay naa ka maunahon nimo ang panglaba, unahon nimo busy kay kas mga kalibutanong butang. Karon mo desisyon na ka nga Lord, ikaw gid akong unahon. Adlang Domingo simbahon gyud ka. Ikaw gid akong unahon sa matag adlaw sa matag higayon ang Ginoo na imuhang ikirelasyon. Dili ka matulog kung walay mga pag-ampo, mumata ka na adunay mga pag-ampo. Yun ana mga igsuon. Be the light of the world, mga igsuon. Mahimo tang kahayag diri sa kalibutan, mga igsuon. Yes, dili man ta perpekto, apan manghayo tag tabang sa Ginoo, mga igsuon. God bless us.